Bruh. Kami, pang panugal. Oy, kid. Harap ko pagkapital. Siguradong, daghan po ni. Kita makita og kalaban na eh. Uy. Murag si Binji na pud ni bay. Binji lagi, murag hanapog ko, mauto-uto ani ron. Jay! Nana po, tikasan o. Tay na, manay ka diri bay. Uy, nakunsa mo ka diri, Jay? Tambay-tambay lagi, laay mga igod. Uy. Saan eh? Kwarta? Ay, manindot anay. Uy, in case gilaay ka. Sugal na to na. Igod, tikasan na po ko nimo. Uy, dili ni kay play naman itong dagan. Bot! Nindot ni siya kay kami di kayo nilagi. Saman, sugot ka. Ah, sige, tara. Tara. Dito ta kay kuan man ito lami kay tirada dito. Tara. Ay, Ji. Ikaw lang na dito, Ji. Kay manghipo ka dito pa kay kay ko. Ah, sige, maguna na lang ko. Una lang ka dito, manghipo ko. Kani, nanapok ko'y mabiktima. Kwarta na po. 2,000 years later. Kani, tanaw ta dire. May lugar ni. Kana itong dula ron. Bruh. Good kayo ni. Kaya wala nitikas ni. Wala nitikas. Ito nakatikasan. Bot! Kaya itong dula ron. Tagaway. Kaya ito masing ang tagaway. Ila. Saan mo daw na? Ana, oh. Ana, good. Manay daw. Ano, mali ka daya. Bin ako video kakabaluan eh. So, sila ganyan kwarta niya. Size naman eh. Oh, kahit sa size, ikan eh. Pamato ni mga piso. Sige, ay ta. Napon ko yung size niya ko ah. Sige, ta. Oh. Buta na eh. Ano na niya? So, ako yun na. Sige, ikaw Hindi muna. na labay. Okay. Okay. Na. Kuna po. Ako na! Kuna ito. Chin, ilong si Matthew! Kinsa man na? Uy! Kinsa man na? Alay ka, magkakalinga ako. May gulong na. Ako mo na, kay Niligid man! Ah, kinasaan Ano? ako. Ano? Kasan tayo ba? Agoy. Uli na lang ani. Kasan tayo ba? Niligid to! Hindi na magbuhan eh. Uy! Kwarta na po! Kadali, ginuto-uto ni Binje. Kalami, kwarta na po! California. Bruh. Tagam, slide lagi.